Andam na ang mga pulis sa Davao City Police Office nga mohatag og hugot nga seguridad sa mga eskwelahan sa syudad. Buot sa DCPO nga masigurong hapsay ug malinawon ang mga pupil, estudyante, ginikanan, guardian ug mga teachers nga mobalik sa mga eskwelahan sa Lunes, Hunyo 16, 2025, unang adlaw alang sa school year 2025-2026. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero Tuwazon, ang spokesperson sa DCPO, gimanduan na ni Acting City Director Police Colonel Hansel Marantan ang tanang station commander sa syudad nga bantayan ang mga eskwelahan nga anaa sa ilang AOR karong abli klase. Kay natay 1,137 ka mga PNP personnel sa mga ipang-apod-apod sa mga eskwelahan for the opening sa klase karong Lunes. And natay mga police assistance desk just in case na yung mga concern ang mga ginikanan, estudyante or maestra sir no kung naas may problema during the opening sa klase. Sa 339 ka mga eskwelahan sa Davao City, duha ka mga PNP personnel ang i-deploy sa DCPO matag eskwelahan ug kaabag ang mga police auxiliary. Gipasabot sa DCPO nga dili angay mabalaka ang mga ginikanan o guardian kay andam ang kapulisan nga motabang kanila. Pinaagi sa gimuntar nga police assistance desk sa matag eskwelahan. Discretion po na sa station commander kung kanang eskwelahan is dako. So more than 2 ang ato ang ibutang nga mga PNP personnel. Pero sa tanang eskwelahan dapat na i-pad sir no, police assistance desk para dito sila mo direkta og duol sa ato mga kapulisan nga naa sa mga pads nato. Dunasay koordinasyon ang kapulisan sa mga barangay o ubang law enforcement agencies aron motabang sa paghatag og hugot ng seguridad. Ito tayo mga mobile patrol car sir no nga mag-conduct og kanang patrolya, especially nga kung daghan og kanang manda boxer, mag-assist po rin ato ang mga kapulisan, naa po rin ato ang mga CTTMO, the barangay officials, and the barangay tunnel. So dili lang ni kuan sa DCPO sir na ay mga daghan pa amo assist sa ato ang mga eskwelahan sir no, para safe gyud ang opening sa klase karong adlang Lunes. Gihangyo karon sa DCPO ang kooperasyon sa mga ginikanan o guardian aron masiguro nga hapsay ug malinawon ang balik eskwela sa ilang mga pupil o estudyante. Ugaling dunay concern o problema, mamahimong muduol sa kapulisan aron sab sila matabangan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe